Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Pasensya kaayo ha, nga nadugay ko upload sa sumpay ning drama ha. O karon dito maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. Please subscribe. This is Lex Fino Vlog. Kamu may nakasaan ako? Unya mianhi ka aron pagsudya nako? Huwat ta nga ato ta mag-abot sa korte. Sa Lex Fino Vlog. Kwarta mo'y importante nimo. Pero kinabuhi sa akong amahan ang importante nako, Alma. Kung unsay mahitabo ni Papa, bayra ni nimog mahal. Ayaw ko kadlok ka, Jack, ha? Imo ba ginisa? Gihangyon ako imong amahan nga lugwayan ko ang akong pasensya sa inyong utang. Kung dili ka magsamok-samok nako. Pero wa gyud ka maminaw. Ay, gipul-an ako, Jack. Busa sa korte na lang ta mag-abot. Ha! Wa ko mahadlok! Oh, wa man ka mahadlok? Nganong mianhi pa man gyud ka aron manghulga? Ha, wa ko mahadlok sa imong hulga, Jack. O gipadayon gyud nako ang akong pagkiha ninyo aron embargohon ang inyong kompanya. Wa ka mahadlok sa hulga ni Jack. Nganong mahadlok man ko? Niana ko ang tanang kaligunan. Aron maembargo na ko ang ilang kompanya. Tuas sa ospital ang gamahan ni Jack. May konsensya gihapon ko, love. Kung doon na kay konsensya, ayaw ipadayon ang imong kiha. Kung dili ko ipadayon, magsige lang gyapog samok si Jack diha nimo. Unsa may imong kahadlukan nga dili man kumupatol sa iyang kabuang. Ang iyang pagbira-bira ni mama nimo. Love, magkamaong muli kay si mama. Kaluya ang amahan ni Jack na tuwa sa ospital. Bisag ka na nalay imong na ako nauna. Love, kung dili na ko ipadayon ang pagkiha nila, magsalig si Jack. Unya na ati man na ang kiha. Kung makagawas na ang amahan ni Jack gikan sa ospital. Love, bisag ka na lang imong iparato na ako. Oh. Naguna-huna ka din ni Jack? Nganong magunahuna ako ko ni Jack? Kung may hangyo man ko nimo, kana tungod sa iyang amahan nga tuwa sa ospital. Dili na ko manghilabot. Tingali mag-away lang ta. Okay. Ay lang ko bihay. Ah, sige. Dili ko ipadayon ang pagkiha tungod nimo. Dili tungod na ako. Kung dili tungod sa amahan ni Jack na tuwa sa ospital. Okay. Stand corrected. Dili ko una ipadayon ang kiha. Tungod kay tuwa pa sa ospital ang amahan ni Jack. Diin ka man gikan. Akong isuos, Alma. Usa. Nasuod ka din sa ospital. Tungod siyang paghulga nimo nga ikiha og embarguhon ang atong kompanya. Ay, Jack. Pa, naningkamot kog bayo nga mabarug kog balik ang atong kompanya. Unya, sayon-sayunon ka lang niya hulga. Jack, dako tag-utang nila. Ang egali kang magpasalamat ni Alma nga iya patangyatag kigayon. Ayaw na lang lagi pagsamok-samok pag-adto sa ila. Kinahanglang labanan ko usab ang akong pagbati pa. Pero Jack, ang babae nga gusto mong angkonon, giangkon na ni Alma. Utang buot lang, anak. Pangita lalaglaing babae nga maka matagan-an mo niya anang imong pagbati. Muram sa wa mahigugma oy. Tulod ko nahigugma sad ko sa imong inahan. Pero malagsama ang among gibati ni mama. Mama nimo. Kala sinubi nga gusto mong pagkamatyan. Andam sa ka nang magpakamatay o ba nimo, ha? Nakauna lang si Alma niya. Ug may sapit si Alma. Jack, di ba doon na ka may kisaan ako? O andam sa kumusuporta sa maumog saan. Pabaro ka ulag balik ang atong kupaliha. Si tulo na to at tanantang utang nila ni Alma. O inig abot ni alang higayuna, di na kumupugong nimo. Ayaw lang ula sa pagkakarod. Please, Jack. Unsay nahitabo? Nganong nag-wild si Jack? Tuwa ko na sa ospital ang iyang amahan. Giatake. Unsa? Giatake? Ngano man? Naglagot si Alma sa gibuhat ni Jack diha nimo. Hinungdan, nga iyang gitawag ang amahan ni Jack. O gipahibaw nga mag-abot na sila sa korte. Ginoo ko. Giatake ang iyang amahan. Tuwa ron sa ospital. Unya wa nimo hangyo si Alma nga dili lang ipadayon ang iyang kiha. Tuwa na gud sa ospital ang amahan ni Jack. Nahangyo gid nako, ma. Ay, kahi masag kunog ni si Jack. Saon, nahigog mama nimo. Dili siya lalaki nga iilis ko kang Alma, ma. Nubi, may huna-huna ka di ay pag-ilis ni Alma? Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Ambot lang, ma. Pero, sa ako nang gikaingon, dili si Jack ang akong gipanghandoy nga ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Aw, hinuon. Wa masad ko'y gusto anang Jack. Barumbado, burokinto. Dili sa gyud siya mao igipitik sa akong kasing-kasing. Nga nunubi, may lalaki na ba di ay nga nakapapitik sa imong kasing-kasing? Ma. Tugani ko, anak. Usa ba ka lalaki ang nakaingon? Nganong usahay wa ka sa imong kaugalingon? Ha? Tugani ko, nak. Doon na, ma. Kinsa siya, Nubi? Kaila ba siya ni Alma? Wa makaila si Alma. Nakaanhin na siya sa ato? Wa. Di man di siya nimo makita. Una ko isaysay nimo ang nahitabo, ma. Sa ari ko, nga ihatag mo na ako ang imong pagsabot. Nga unta, dili ko nimo kundi nahon. Dili pang himarauton. Anak ko, ikaw, Nubi. Og dili ko usab mahimong hikalimtan nga gisakripisyo mo ang imong kalipay tungod nako. Busa, dili mahitabo nga kundinahon ko ang imong gibuhat. Nga panghimarauton ko ikaw. Isaad ko nimo. Ihatag ko nimo ang tanan akong pagsapot. Ma. Oh, Nubi, anak. Ang lalaki nga nagapakutaw ron sa akong huna-huna. Mao ang amahan nining akong gisabag. Oh, sperm donor man kaha siya. Imo di ay siyang nakita? Dili siya usa ka sperm donor, ma. Unsa? Imong uyab? Dili, sab. Oh, pero ngano nakaila ka man sa sperm donor? Tungod kay kaming duha mao'y naghimo nining gamay kinabuhi nga niya sa akong sabakan. Unsa? Usa siya ka medtech. Ug nagkita mig duha sa klinik nga gidad-an ni Alma nako. Nakakita ba sab si Alma niya? Wa. Kami rang duha mao'y nakasulti. Nubi, gitugyan mo dayon ang imong kaputli ni adtong tawhana. Ma, mapaminawa ko, ma. Aron imong masabtan ang panghitabo. Nakaila siya nimo? Ambot lang. Basta, mauray iyang gisulti nako nga naluoy siya nako. Nga kon mosugot ko, buhato na mo sa natural nga pamaagi ang akong pagmapdos. Ug ang bayad sa sperm donor ug sa doktor, ari na nako. Unsa? Naani mo ang 5 milyones? Di anak ko, ma. Kinuo ko, Nobi. Nakigrumansa ka sa maong lalaki nga. Nga. Wa ko'y feelings niya. Wa sab siya feelings nako. Ang bugtong ra gyud niya rason nga nung amot og nabuhat. Kinaluoy siya nako. Nga kung makuha ko na ang 5 million pesos, ako ning ideposito sa akong han. Kaya ako ra kuno ni magamit sa umaabot na akong pagpakabuhi. Unsa? Ug nadeposito ko na ang kwarta, ma. Sa akong account. Sa sekreto na akong account. Nobi, anak. Nakahimo ka sa pagluib ni Alma. Mao nga hinungdan, ma. Nga wa kadayon ako tug-ani kitingalig. Imo kong kasilagan. Imo kong panghimarauton. Dili ko ka na mahimo, anak. Wa ko'y kaisog nga motulisok nimo. Tungod kay nahibaw ko sa dakong sakripisyo nga imong gibuhat. Nahibaw ko. Wa ka gyud gugma kang Alma. Napugos ka lang pagpakig-uban niya tungod sa ako sakit. Tungod kay mahal kay ka na ako, ma. Dili ko makatugot nga mawa ka sa akong kinabuhi. Nubi, anak. Matod niya. Kinaalang nga ipuson ko ang kwarta. Panagana nga makakitaglain si Alma kay usaman katumboy. Ma, may kaugalingon akong kwarta. Anak, anak, tingali bayag. Pangwartahon ka atong tawana. Wala man kani siya magpakita na ako, ma. Ayaw lang gyud pagkumpiyansa. Ngano nakahimo ka man sa pagpakikita ni atong tawana, ha? Mautong panahon na nga milarga si Alma sa gawas kay gipaapas sa iyang amahan. Daghan di ay kugwa masayri sa nahitabo ron sa imong kinabuhi, anak. Sino ako, ma? Hay naman karon ng tawana. Wala ko masayon, ma. Nobi, kinahanglan mangandam ka. Maayong Unsa may akong pagpaminaw sa pangandaman? Lex Pino Vlog. Nga kun manganak ka, mukalit pagpakita nimo ang maong lalaki. Unya kuhaon ang bata. Manakasiguro ko, dili na niya buhaton. Wagod siya mahigugman ako. Ug dili siya interesado na ako. Imura ka ng pagtuo. Ma, Kung siya wa mahigugman nimo. Ikaw, wa ka tugki bisag gamay lang nga pagbati ngadto niya. ma. Nganong dili ka mo diretsog tubag? Mipitik na ang imong kasing-kasing ni atong tawhana. Nagpangita na ko niya, ma. Upi. Nagpangita na ko sa iyang mga bukton. Sa iyang mga ngabil. Ug ang romansa nga wa ko matagamtami uban ni Alma. Nahigugma ka sa amahan sa imong anak. Sa, mama. Kung mahigugma ko. Anak, labaw kang mag-antos ning higayon na. Wa man ka mahigugma nimo ang maong lalaki. Ayaw na paghuna-huna niya. Patya na siya sa imong kasing-kasing. Mag-antos ka lang, Nobi. Ug ako, nagtuo ka ba nga dili ko sakitan? Mataghigayon nga makita ko ikaw nga maghila? Ha? Abi na ko, Abi na kung dili ko madutlan naman sa nahitabo na mong duha. Pero ma, nagpangita na ko hinuon sa iyang mga ngabil. Sa iyang mga tigso nga buktod nga migakos na ako. Mama, nakasa ko ni Alma. Nak, ayaw na paghilak. Ayaw na paghilak. Tingaling maapektuhan ang bata. Pero nakasa ko ni Alma. Dili yun ni mo ba na si Alma? Busawa kay sa niya. Pero gipaimuslan ko pagdeposito ang iyang kwarta, ma. Ako mo ay sadaan ining tanan. Ma! Kung wa pa katingali ko mangitag apo. Dili mo makahuna-huna si Alma sa pagpangitag sperm donor. Ug dili mahitabo nga makabayad si Alma og dakong kantidad. Ayaw mahaya imo kaugalingon, ma. Wa ko mahaya nga si Ronel mao'y nahimong amahan ini nga ako karong gimabdos. Tinuod gid nga niya ka sa ospital. Ay, nakalitan ko siya magibahat na ako, Alma. O sa dihang nagkatubangay mi ni Jack, wa ko makapugong sa ko kagalingon. Dili pa ko andam nga mawa na ko ang among kumpanya. Mao na lang ni ang buktong kabilin sa among paningkamot sa namatay kong asawa. Ayaw ka balaka. Mihangyo sinubi na ko ang hatagan kapag laing higayon. Tinuod ba, Alma? Mahimong gisabot ko ang imo karong kahimtang. Pero sa sunod higayon nga magsamok-samok pagid si Jack sa amo. Labi na gyud kun iyang pasakitan ang inahan ni Nobi. Wa na higayon nga ihatag ko ninyo. Salamat kayo, Alma. Daghan kay salamat sa imong pagsabot sa akong kahimtang. Pero ayaw gyud sabta nga nahadlok ko sulga ni Jack nga kun mamatay ka, iya kong pabayron sa imong kinabuhi. Alma. Bisa gamay. Wa ko mahadlok sa baha ni Jack. Ay, kabalaka. Bahala nagdi maminaw si Jack ako. Ako lagi hapo siya pasapton nga nagsamok-samok siya sa inyo. Ug salamat sa imong pagbisita nako dinhi sa ospital. Ayaw pagtuong mianhi ko aron pagbisita nimo. Mianhi kog tuyo aron pagtan-aw sa imong kahimtang. Kung tinuod ba gid nga himatyon ka. Alma. Grabe mo bahad si Jack, no? Nagtuo tingali siya ang makonsensya ko. Mahimong dili ko na palihukon sa akong abogado ang paggihan ninyo. Pero tagalan ta mo. Alma. Ayaw ka bala ka sa ko'y tagal ninyo. Makalihok pa mo aron makabangon gyud. Usa ka tuig ang ihatag na kong tagal ninyo. Og human sa usa ka tuig, nya di pagyapon ninyo mabayaran ang inyong utang. Dili na ko matandog unsa pa'y mahitabo nimo. Unsaon ko magha sa pagpahimang no si Jack, nga dili sa ko sakitan sa iyang pagsukol ako. Oh, hala. Nibagting ako cellphone. Ay, si boss launtan nila. Wala. Si boss yun nawag. Boss, boss. Doon ako ininod nga. Ibalita ni mo, boss. Unsa ka na, Chooks? Amiga na mi si Nobi ug ang iyang inahan. Tinuod ba, Chukoy? Pero ganun na ito po na. Ano man ko ni boss? Nagpa-hero-hero ko, boss. Kani imong driver, boss, nagpa-hero-hero. Pero, mo jud, boss, kurog akong tuhod. Ano lagi ni, boss? Miarte mo gud ka tong maldito, boss. Laliman ka. Iyang gigunita ng tiguang niya, gibira-bira niya. Ay, lago kay ko eh. Kay, naluoy ko sa tiguang. Unang, nangisog yung kog duol niya. Akong gilabanan ng tiguang. Good job, Chukoy. Ah, perte laging sukuas, maldito, boss. Pero dali noon siyang mibiya. Walang gaya siya kibaw ang maldito nga perte na kong kuruga. Pero, anong gikailaman ni Mas Nobi? Ay, miduol man siya og nagsusik og sinetabo. Muto nga, gitukanan sa tiguang og katudeng akong gilabanan, inahanda ito ni Nobi. Aw, nagkaso din noon mi ni ng taling. Taling? Oh, mo man pa nga sa inani Nobi, boss. Bisag palayan og padulan, boss, no? Guwapa man din ni Nobi, boss. Mautingaling naibog ang Nobi, no? Nalipay ko nga nagkahigala mo sa inahan ni Nobi, Chooks. Mahimo ka nang makabisita sa ilang bay, ha? Ha? Ambot lang ka, boss. Pero akong suwayan, boss. Aron magkasuod yung duha si Nobi. Ug kung magkasuod gani mo ni Nobi, ayaw gyud paghisgot nako, ha? Ayaw hisgutin ako ngan. Oh, nga naman, boss. Unsa man jud inyong sikreto? Hello, boss? Boss? Ay, askang di malasa. Gipaw nga sa ni boss yung cellphone na. Eh, nga no makani kong amo, no? Di siya gusto nga maghisgot ko niya nga ito ni Nobi. Ha, si Nobi, nakaila ka siya sa kong amo? Nah, ako lang nang tumano ng gisugo ni boss na ko eh. Nga kung magsulti, Miss Nobi, di na ko siya isgutan. Ay, pero nakaila ka si Nobi sa akong boss? Mianhis, Alma? Iya kong iduaw. Huh. Miduaw siya o iya kang gitan-aw kung himatyon ka bagyod? Jack. Glagot ka pa. Ug ako gid siyang gisong sa ila. Ako siyang gibaharan nga kung may daotang mahitabo nimo, ako siyang pabayron. Oh, dagto ka ba nga mahadlok si Alma? He? Aw. Bahala nagdi siya mahadlok. Basta kay ako siyang gibaharan. Tagi o nagkalinaw si Alma. Di ba nagsabot naman ta? Nga palambuon mo na ang atong kumpanya. Una mo ipamukot sa imong kumpanya nga to ni Nube. Di na ko ato bangon ni Nube kung muadto ko sa ila. Tumana una ang imong obligasyon sa atong kumpanya. Obligasyon? Ako na hinong obligasyon ang pagpalambo sa atong kumpanya pa? Maura na higayon nga ipakita mo sa binuhat nga imong gigugma nga makamao kang bubarog sa mga kaakuhan nga kalikudas mo sa kinabuhi. Aron di siya mahadlok nga makig-uban nimo. Nga mutuog yun siya nga masantigan ka bisag unsay unos nga moabot sa inyong kinabuhi. Unsa? Jack, ako paghihapon lang ako pagtuo. Nga mamahimo kang responsable nga padre di pamilya. Ayaw ko ilara pa. Anak ko ikaw. Busa na kailala kay kuli mo. Nahibaw ko. Dili ka gyud tinud-anay nga burkinto. Ang imong kaisog, imo lalagi pakita aron di ka madaog-daog sa uban. Pero ingnon ko ikaw, nga dili sa minalitong paagi aron mulhod ang mga tao ug buila sa imong kaisog. Di na kumutuon nimo. Di pa uwahi ang tanan. Buabot na nimo ang imong kalapusan, ang imong kadaugan. Pinaagi sa pagrespeto sa imong isig katao. Tuhi ko, Jack. Ma? Anak, ngano? Nakita di ka nga na kinuktok. Ang ako bang kitug-an nimo maoy nagpapasamok sa imong una-una. Nagmahay ko, nak. Nganong sa atong kapobre. Ako pa'y gihatagan ng sakit nga mahimo kung ikamatay. Ma. Naay mga dato diha. Nganong dili man sila maoy gipaantos. Kita man hinuon nga kung dili makatrabaho, dili makakaon. Ma, ayaw ko padung ka, anak. Mahal kayo ka nako. Busa buhaton ko ang tanan aron magpabilin ka uban ako. Ug tingali, gituyo sa kahigayunan nga ikatagbo ko si Alma. Kay siya mao'y mudugang sa imong pagpakabuhi nga ining kalibutan. Pero ikaw mo'y nagantos. Kaya ni nako, ma. Ang dili nako kaya nga mawa ka sa akong kinabuhi. May pagwa na lang ka nako tugani sa tinuod. Mahiubosan ko nimo. Kun wa ko nimo tug-ani. Sige, sige. Dili na ko mohilak. Ma. Di na ta maghisgot pag mga sakit sa atong kinabuhi, anak. Inahan ka gid nako, ma. Ug wag ko magmahay. Ngano gisalikway ko ang matuod kong kalipay. Aron lang madugtungan ng imong pagpakig-uban ako nining kalibutan, ma. Basta, ayaw ba yung gitug-ani si Alma sa atong sikreto, ha? Ipanumpa ko ka na, anak. Magpabili ng tinaguan, samtang buhi pa ko. Mama, sad, uy. Dili lagi ka mawa sa among kinabuhi. Among kinabuhi? Kinabuhi ko na mo sa imong apo. Dili ba, gusto ko man kayo makakita sa imong apo? Ni ana pa. Ni ana sa akong sabakan ang imong gipangandoy nga apo. Maayong Tungod. pagpaminaw sa Lex Makita Pino ko na ang Live. akong apo. May apo na gyud ko. Unsa kay may tabo no kun moanhi ang amahan sa imo karong gimabdos. Ayaw pagunahon na anak ma, kay dili na mahitabo. Wa siya may kugman ako. Basta imposible nga nangandoy sab siya sa kitisok niyang bini sa akong sabakan. Wa siya may kugman ako. Ug iya ning gibalik-balik sa pagpahinumdum nako. Oh, hala, si Nang Taling man ang migawa sa Tiyanggihan. Ah, akong duolong, be. Ay, Nang! Nang Taling! Oy, ala. Nganong ni amang ka, Chukoy? Ah, nainundong pa day ka na ako, Nang? Ah? Unsa? Ah, wa jud day ka malimot sa kong panganang? Ay, kana di ay ang imong gipasabot. Ay, nganong kalimtan ko man ang milaban ako. Ha? Ah, oo din, no? Ah, Nang, asa man ka, Nang? Ang mupauli na ko, Chukoy. Nakapalit na ko sa gikinahanglan ni Nobe. Ha? Kay nausam day si Nobi, Nang. Nasakit siya? Uy, simba ko ka diha, Chukoy. Wa may sakit ang akong anak in town, oy. Amo ba? Kay, pulos mong good prutas na imong gipamalit ko, Nang. Ay, mauman gud ni kinahanglan sa mga mabdos. Ha? Ah, mabdos? Si Nobi? Mabdos? Ako, sige, Chukoy. Muuli na ko, ha? Ha? Ah, nang, ihato na ka nang. At tingalig, masugatan sa to ni mga tumbalito ba? O gawas pa, murabag, bugat na yung gidana. Ay, musakay raman kog e-bike, Chukoy. Ay, nga nung mag-e-bike man ka nang, nga, naam ko sakyanan. Oh, dali na, dali na. Kuan kaning Chukoy. Ah, ayo lagi kay, ayo lagi kay. Kog, imo man ka kung giisip nga imo higala. Hinoon. Ah, dali na gud, sakyan na dali nang. Aron imong malikayan katong maldito. Dali na, nang taling. Nak, Oh, oy. Nganong imo mang kauban si Chukoy ma? ay nakita mi didto sa Tiyanggihan. Ug wa gyud mo biya kun wa ko mosakay sa iyang auto. Nadlok man gud siya nga tingalig ako masugatan ang maldito. Si Jack ba? Ah, oy. Jack na ang pangalan tong maldito? O, Chukoy. Salamat kaayo ha sa imong pagkunawa na ni Mama. Ah, adi lang ko gusto gud nga daog-daog ko ng mga tiguang. Ah, eh, grabe sad nimong makabundak anang tiguang. Oy, Chukoy. Ay, ay, hala, hala, hala. Wa man day ka mo angko na nga tiguang na kanak. Moangkon ko dong, oy. Pero lig-on pa man gud ko pero buyag. Wa pa man ko magkango-kango. Unsa ba ni oy? Ngano bang dili man ko managanang mo komedya ni mo, Chukoy? Ah, birds of the same feather flock together nang. Unsa? May buot masab ko maminaw ninyo eh. Ah, amo ba? Ganahan day ka nga makikatubang nako. Ako mo na. Ani lang ko puyo sa inyo. Oy, unsa? Anhi ka puyo din. Joke, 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 joke. Ganahan ba yasab ko makigatubang nimo, Chukoy? Og kun niya ka, nakasiguro ko, dili na gyud magsamok-samok si Jack. Abi to, no? Aw, hadlok man tong maldito nako. Ay, kanang maglisod mi sa pagpapuyo nimo dinhi, Chukoy. Dili baya kami mao gyud tag iya ining bayan. Bitaw di ay, Chukoy. Ha? Kay kinsam na ning bay, Nobi? Kang Alma, O, Alma? Kinsam na siya? ang tumboy na kong ka-live-in, Chukoy. Nobi. Nganong mauwaw pa man ta ni Chukoy, ma. Makasabot ra na siya sa atong kahimtang. Ah, mao, mao, mao. Wa jud mo'y angay kabalakan ako. Ako'y tao nga dali na kayong makasabot sa mga sitwasyon nga ingon ini. Oh, salamat kaayo, Chukoy. Doon na lang ko ihangyo nimo, Chukoy. Ah, unsa man na, Nobi? Kun naagani si Alma, ayaw lang pamugos og sudi niya. Ah, ha? Ah, don't you worry, Nobi. Sa ako nang gikaingon ninyo, humok ra kay ko makasabot, oy. Wa jud mo'y angay kabalakan ako. Animal ba ini ay? Nga nung di ba ko parehas sa uban, nga libreng mahigugma? Obligasyon ko nun ako ang pagpalambo sa mong negosyo. Litse magani. Obligasyon? Ako gud? Nganong awahi man sa nakong namatud-an si Nubi. Nga si Nubi gyud ang gipitik sa akong kasing-kasing. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Nagpakabuang gid ko atong tumboy. Saon. Nagtuob gid ko nga kung ako siyang makuha, madato sa ko. Parehas niya. Gaba ang tingali ni nahitabo nako. Gaba. Gaba na ni nako. Gaba! Mabdos si Nobi? Ha? Kisa may nakapamabdos niya? Katutumboy? Jesus, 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 Jesus. Kilatan silang duha kung si Alma mo ay nakapamabdos si Nobi. Oh, wala. Ang akong cellphone. Uy, ha, si boss, si boss. Ay, boss, boss, salamat nga nawag ka, boss. Kumusta ang imong misyon, Chooks? Ay, boss, doon na ko'y balita niyo, boss. Nga, ambot kon malipay ba ka o muhila kas kagool? Unsa man na, Chooks? Ane, boss, si Nobi, boss ba? Oh, nga naman si Nobi, ha? Doon ay nitubod niya? Sulti dahin ko. Sumili na po ni Nobi, ha? Koan kining ambot lang ka, boss, kung angay baka no kuning isulti nimo. Ay, buanga. Nakalitan sa kubos ba? Ano lagi? Unsa lagi nitabo ni Nobi? Ha? Unsa man? Nasakit ba siya? Sulti na, Chooks. Unsa ba? Ay, kining makadawat ka kaini, boss. Unsa lagi na? Boss, si Nobi ba? Mabdos? Unsa? Mo na, boss. Mabdos siya. Oh, di gani kong katuo. Pero, ang inahan mismo ni Nobi, ang mitugan nga, mabdos si Nobi. Mabdos siya, boss. Nalipay kay ko, Chooks. Abi no, kauli-o na gayon ko. Ha? Oo, unsa to, boss? Nalipay ka nga, mabdos si Nobi? Sobrang gibatin akong kalipay, Chooks. Kinahanglan kada adlaw ka nga muadto niya. Dadi siya presko nga mga prutas. Ingomnan, first milk, okay? Ala, boss. Ikaw ang nakapamabdo si Nobi? Tsako'y mahimo ba? Ay pagdagan di ang pangutana. Basta tumanang akong gisulti nimo, okay? Kuan, boss, unsa may ipalit na ko, boss, nga ang imong gipada na kong sweldo, ako masang napada sa amo? Padad-an ta dayon ka, Chooks. Ay kabalakan niya na. Aron mo imong ipalit sa gusto kong ihatag mo kang Nobi. Pero ayaw gud siyang sultiha. Nga ako may naghatag, okay? Basta, ay gid tug-anis, Nobi. Unyag mo ta, nagdiin ko kwarta nga gipalit sa imong sugo nako. Ang kunagod nga imo. Ay nalang lagi pagsupak lagi. Naibaw ka ba, Chooks? Gusto na kong balik diha. Aron makita ang pagmabdos ni Nobi. Boss kining, uyab ni mo si Nobi? Hello, hello. Boss. Boss! Uyab ba ni mo si Nobi? Oh, giputol mi nung boss ang cellphone, oy. Paitan ni ko amo, oy. Ngano man ka ni siya, no? Ay. Magpaabot lang ko sa kwarta nga iyang ipadawi. Uy, daghan na gud ining mga prutas. Gipalit na ni Mama para kuno na sa mga mabdos. Para sa mga mabdos? Adi di ko makakaon ini. Gusto ka? Be, panitan ako ang kapayas nga nindot kaayo pagkahinog. Ako nalahiwa sa kapayas. Mukaon man ka. Aw, basta ikay muhiwa. Dili day na panitan. Hinog gani, dili na na kinahanglang panitan. Hiwaon aron dili mga bungkag. May pagka. Bisag milyonarya na, pero magkamaong muhiwa og kapayas. Nanasag ka, ana. Ay, kadita ka maghiwa ko. Unya, di ka mahadlok mo kaon ba na ako? Ha? Nganong mahadlok man ko? Ingon nila, basta mukaon ka kauban sa mapdos, magduka kag sige. Binuang man na. Kadiyot, ako nahiwa o nakapayas. Jack? Jack? Uy. Giyan ako. Naulil ako. May gawas ka nagigan sa ospital ba? Eh, matod sa doktor, mahimo namang kuno kumugawas. Gipadali ko ang paghikay sa bills. Eh. Tingalig madak-an unya tas pagbayad. Sorry man, nakatugo. Eh, nagubog-hubog ka na sad. Ano ang gugunaw na pa? Sorry nga, wa ko ikaw makuha sa ospital. Ano, wa sa ka manawag? Eh, nalawag ko, oy. Wa man siya'y mutubag. Naadlok sa ko nga mapunan paglaing adlaw ang bayranan sa ospital. O, itong ako nalay may gawas. Ah, sige, pahuway na. Eh, okay, ikaw sad, padayon sa pagpahuway diya. Kung mahimo at imanao na ang opisina, ha? Ayaw ka balaka niya na pa. Ugma, ako may mo report sa opisina. Ako maning obligasyon. Jack. Hain man si Alma. Tuwa sa mong kwarto, ma. Di lang ni mo tug-anan siya nga gipasaka na to dinis Chukoy. Mausam niya akong gihuna-huna, ma. Dili ko gusto nga laing tao mo ay makasulti ni Alma nga doon na gipasaka din nga lalaki. Ako ra bang natug-anan si Chukoy nak? Maayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Wa siya mahibong anong mapdos ko? Nga tumboy may akong gikalivin? Oo, oh, sad siya mangutana. Ay, buha nga bitaw. Nagbasol bitaw ko nga nung akong nasultihan adto si Chukoy. Sagdi na lang. Wa siya mangutana nga magkapamandos ba di ay ang usa ka tumboy? Ay, wa man sabnak. Daghan ako gitago ni Alma. Busa, ang pagpasaka nato ni Chukoy, kinahanglan nga ipahibaw nato niya. Muuban ka? Asa? Sa Australia. Uy, kalayo gud aron. Mag-unsa man ka dito? May kompanya nga makig-merge sa among kompanya. Og ako may paadtoon ni Papa aron makigsabot. Ikaw na lang, love. Tingali dili kaya sa akong kondisyon. Kadali raman ka dito. Dili pa ko makasiguro, love, kun madali ba ang among panagsabot dito. Ikaw na lang dito. Di sab na ko mahimo biyaan si Mama. Hapit na ra ba ang iyang chemo session? Ah, mausad lagi. May isulti daay ko nimo. Hinaot nga dili ka masuko namo ni Mama. Ngano? Nainumdum ka ni atong Chukoy, no? Kato ka ning milaban ni Mama kay gibira-bira si Mama ni Jack? Oh, unsa man ang mahitungod atong Chukoy? Amo siyang gipasaka dinhi ni Mama. Nagpasaka mog laki dinhi sa ato? Nasuko ka? Wa ko makaila niya. Tingalig magdasya gubot sa itong pagpuyo dinhi. Gusto ko siya makita og maila-ila. Mas maayo sa gyud nga imo siya makita og maila-ila. Hinuon, di masab siya perming mo ani. Oh, hinuon. Nalipay man sa ko nga milaban siyang mama. Pero mas ganahan kung ako siya makita og maila-ila gyud. Kinahanglan gyud. Kay dili mi gusto nga doon na kay ikasudya namo. Pero nakasiguro ko nga malingaw kasab nga makigsulti ni Chukoy. Ah, sakita sa kong uoy. Nagbata ka lang di ay. Sakit di akong uo pa. Ay, daghan ka magnainom tabi. Ay, di una ko ron mo adto sa office, Jack. Di mo na ba daw kong gisultihan, anak? Ako na lang mo adto sa office. Sige, anak. Upang hinaot ko nga may dugang pang-investors nga makasuod. Sige. Ako maganing obligasyon pa. Di, obligasyon. Ay, sorry. Higupa ng kape, oh. Mintras init pa. Mainang mainita ng imong tian. Kinahanglang maangkon ko gyud ang bugtong binuhat nga maoy makapadaman nako sa akong pagkatuo. Gusto sa kong malipay ka, anak, pero ikaw ra gyud ang makatabang aron matuman mong imong tinguha. Sa Lex Pinoy. Jack. Maligo na ko. Kaya mo ko sa opisina. Mangita pa kog mailad na kong investors. Jack. Imo na din gisultihan si Alma bahin ni Chukoy. Human na, ma. Nanunya wa siya masuko. Wa man. Pero gusto siya makakita og maila-ila si Chukoy. Aw, kinahanglan sad gyud na anak. Ay, nakalit sad gyud to sa akong baba. Uy, nga mabdos ka. Ay, wa na problema, ma. Masayra naman gyud sa mga tao ba? Inigdako na sa akong tiyan. Wa manguta na si Chukoy, ma? Kisay amahan sa akong gimabdos? Wa man sab. Kinsa man gyud ka na si Chukoy? Ah, gisudla na baka ni boss ang akong ATM, no? Ah, sulom na ko ron. Ingon siya, iya sad kong padadaan aron palitan og presko nga prutas si Nobi. Nganong nalipay man siya no nga mabdo si Nobi? Hay, libog sa mot ang kuta sa kong unahuna ni akong boss na. Hay. Oy, Ah, eh, oh. itanaw lang ko aning ATM ko. Napadadaan na ba ko ni Ronel? Ah, ma'am, ah, ambi, ma'am, eh. Aron, kaning, aron saad, kaning matanaw sad na ako nga ako ATM. Nga naman, magdungan din na siyang padana to. Unsa man, doon na ba'y trabaho si Ronel sa Boston? Ah, doon na tingali, ma'am. Ano iya man tang padadaan? Ah, bebe, hain ang ATM mo, ma'am. Ay, ay, nalimot man kog daoy. Ha? Ah, tiguang na yun star sa ma'am da. Unsa? Ah, alam, ma'am. Ah, masuko. Unsa tiguang, ha? Masuko man noong ka yung kagtiguang. Klaro naman nga, kunot ana si mo agtao, klaro kayo? Paghilom! Ay, sorry, sorry. Sorry kung nabundak na ko, ma'am. Dinhi kaon na, kay kuhaon ako ang ako ATM. Nasudlan gani, Chukoy, ipalihog lang sa kong pamalit sa akong maintenance, ha? Ah, way problema, ma'am. Ala, ala, ala. Ang akong boss. Ah, boss! May gipadaan akong kwarta diya, ha? Para ipalit ni mo mga preskong prutas kang Nobi. Ingon man first milk, okay? Ah, kuan boss, ang para dayng Nobi imong gipada, boss. Ang kuan day, boss. Ang ako dayng sweldo, boss. Ug ang kang mama nimo. Giusa na nako pada jokes usahay kagaol diya. Kauban ang imong sweldo ug para sad sa maintenance si mama. Ah, mo ba? Salamat, salamat kay boss. Ah, unsa man day, boss, ha? Doon na kay trabaho diya, boss. Ha? Samtang nag-schooling ko diri, jokes, may madawat ming allowance. O aron mapun-an gyud nga akong tinigom, doon na sa ko'y sideline diri. Mas dako nga akong madawat sa akong sideline. Ah, mao ba, boss? Nindot diya, boss. Anha lang sa ko diya, boss, we. Diha ka, diha ka. Ah. Mo'y ati manang akong gisugo nimo, bahin ni Nobi. Ah, boss, kining, boss. Doon na, nganong, kuan, boss, ba? Kanang, nganong concern man kay kang Nobi, boss? Unsa man, boss, ha? Ikay nakapamabdos niya? Naya nang tingog ni mo diha, unsa man ka? Tingal madunggan kang mama. Ikaw ba lagi nakapamabdos ni Nobi? Ah, boss, tubaga ka ba? Ay, gi-open dayon niyang linya, eh. Unsa to akong nadunggan, Chukoy? Ang asa to, ma'am? Unsa to akong nadungog? Mabdos si Nobi? Og si Ronel mo ay nakapamabdos? Tug-an ha, Chukoy? Ah, unsa to yung pangutana, ma'am? Mabdos ba si Nobi? Ah, oo, mo, bito, no? Oh, ma'am, mabdos si Nobi. Katubag ito'y nga, gipabantayan ni boss na ako dito sa klinika. Kanong imo magipangutana si Ronel kung siya ba'y nakapamabdos ni Nobi? Hindi ako kataw, Ichokoy. Wabi ako malipay sa akong nadungog. Kuan man, may binuang raman to namang duha sa akong boss, mamoy. Ha, dili ba ka maong magbinuang si Ronel? Ah, kung kamong duha mo mag-atubang ngay, ma'am. Ah, di siya magbinuang nimo kay inahan gud ka niya. Tawag gud siya nimo. Pero ako kay driver man lang ko, maong kusog na magbinuang, ma'am. Unsa man gyud Nobi? Babae na o itoy? Ay, babae nga itoy, ma'am. Mao jud ni labing tinuod, ma'am. Oh, di ara kong ATM, oh. O niya, ma'am. Ato na ko, ma'am. Ah, palitan lang ka sa maintenance mo nga tambal. Ha? O, kay ingon man si boss nga, naghug na kuno siya para nimo o para sa nako. Ay, pagdali na dito, Chokoy! Ay, kuyawa sa dingong trabaho eh. Sipit lang gani ko ni mama, kasabaan ko. Bida. Wa pa lang uminta. Kung wa pa lang umintuhi sa kong boss ang akong sweldo ay. Dugay na kong nangitag laing amo eh. Kaya ay, dili masabot ang batasan sa ina ni boss. Ay, ayaw na ako na palit iyang maintenance. Unya, sunod kining gitugon ni boss na akong mga preskong prutas para ni Nobi. Ingon man, fresh milk. Ma, stage on ako. Mularga di ay kanak. Ako may gihangyo ni Papa nga may matiman sa pagbuhatong merger sa laing kompanya. Mao ba? Unya ikaw rang usara. Ako lang, ma. Dili man mosugot si Love nga muuban kay tingalig mas stress siya sa mong biyahe. Og maamong pa niya ang among anak. Ah, kun mao ka na, Alma, amping sa imong biyahe. Mahitungod sa pagsamok-samok unya ni Jack din, ma. May gihire na ko nga manalipod ninyo. Salamat kaayo. Dili ka man ka magdugay didto. Mga 1 week ra ko dito, ma. Human sa pinirmahay, balik din ko din eh. Ah, nala, sige. Ug amping sa imong biyahe, Alma. Wa ka na nalimtan? Niya naman tingali sa akong organizer ang tanan akong gikinahanglan. Kini di ay, wa nimo kinahanglan na? Oh my God! Oh, ang akong passport! Thank you so much, love. I love you. Dili na lang kumatol sa airport, ha? Ayaw na lang, ayaw na. Bye, love. Manawag na ko nimo, ha? Magpaabot ko sa imong tawag. Kadiot. Ma, niya imong pang gasto sa imong mga kinahanglanon, oh. Uy, naghuna-huna pamanggid ka na ako, Alma. Kinahanglan gid, ma. Aron malutuan og healthy food ang akong mabdos nga asawa. Okay, di na ako magdugay. Amping, love. Ikaw, sad. Amping, ha? Uy, kadako ning gibiling kwarta ni Alma. Tipigi lang yun na, ma. Usa ba tipigan? Nga alang man kini sa imong pagkaon. Nga andaman ko ikaw kanunay og healthy foods. Matod pang Alma. Pero kadako man sad ini, uy. Di imong tipigan ang uban. Nak, sayop man ang inyong relasyon ni Alma. Pero wa na ko'y ikasaway pa niya. Maugit tingali niya nga akong kapalaran, ma. Wa ka ba magkabantay? Timing kaayo ang pag-abot ni Alma sa akong kinabuhi. Timing kay atul gyud nga natatan ka ni anang sakit nga makamatay. Pero may sakripisyo ka. Ay, dili na ta magisgot og sakripisyo, ma. Ang importante, nga kauban ko ikaw kanunay sa dugayng panahon. May gani nga, wa na magsusi si ma'am sa akong lakaw. Mamalit para ba kong mga preskong prutas na? Asa man ka ko mamalit og mga preskong prutas, no? Hangtod ka ng fresh milk? Di naman tingali presko ka ng baligi na sa molo, eh. Askang paitan niya kong amo. Kaya tagan ko trabaho na. Pero okay na lang. Basta, siya la'y tagiya sa ngimabdo si Nobi. Nakalakaw na ka sa Alma. Gimingaw na kong Nobi. Mayo tag, wa na si Alma sila. Nakalakaw na ni sa iyang opisina. Magpalayo lang ko. Gusto ko lang makita sa Nobi. Ingon ini day ang mahigug. Daling mingahon sa biduhat na mo'y gipitik sa kasing-kasing. Pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Migawas na sakay sa hotay. Ano pala? Munang tawhan ng milaban ng tanging. Kisukat is Nobi. Di ni mahimo. Ako sila doon lang. Makatilaw tong tawhanan ako. Okay, dinhirang sa tagotob, no? O sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Ikaw akong unungan. O palihog ko, no, og subscribe sa akong YouTube channel. Og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.